ang tinapay ug tubig sa kinabuhi. Ug miingon ang Ginoo kang Moises hangtod kanusa kamo magpadayon sa pagsupak sa akong mga sugo ug balaod. Tanawa gihatagan kamo sa Ginoo sa adlaw nga igapahulay. Busa ka sa ikaunom ka adlaw gihatagan kamo niya og tinapay nga igo. Sa duha ka adlaw ang matag usa magpabilin sa iyang dapit. Walay tawo nga mugulas sa iyang lugar. Sa ikapito ka adlaw usa ang katawhan nagpahulay. Sa ikapito ka adlaw nakagawas nagyud sila sa utlanan sa Ehipto. Paingon na sila sa yuta sa Kanaan, ang yutang nagaapay sa gatas ug dugos. Sulod sa tulo ka adlaw mura og higpit ang tanan, apan ang ilang mga supply hapit na mahurot. Saon kahanila pagpakabuhi sa duha ka milyon ka tawo sa kaminggawan. Sa unang ilhanan sa kalisod, ang katawhan misugod og reklamo. Mas gusto pa unta nilang mamatay sa Ehipto. Klaro ang ilang pagtuo kinahanglan pamutubo og mulig-on. Busa ang Elohim nagtugot kanila og tubig og tinapay. Nagpanalipot batok sa ilang mga kaaway ug mitabang sa ilang pag-organisa. Limpyo nga tubig, tinapay gikan sa langit. Ang bato sa Horeb, ang gipataas nga mga kamot, maayong tambag, ang tinapay og tubig sa kinabuhi sa Yeshua. Ang nagkalaing-laing kasinatyan sa mga Hebreo na kanon, usa ka eskwelahan sa pagpagandam alang sa yutang gisaad dito sa Kanaan. Gusto sa Elohim nga ag iyang katawhan karong panahon na mag-hinumdom iniining mga pagsulay nga giagian sa karaang Israel uban sa paubsanon nga kasing-kasing ag undam nga espiritu sapagkat aron sila matudloan sa ilang pagpangandam alang sa langit nung Kanaan. Limpyong tubig pag-abot nila sa Mara, dili nila mainom ang tubig kaya mapait kini. Tungod niini gitawag ang dapit og Mara. Kung ang Elohim uban nato ngano man nga adunay adaotang mahitabo nato, mao kini ang daw prinsipyo sa mga Israelita human nila na makatabok sa pulang dagat. Sa ilang pagkakaplag nga ang tubig dili mainom, sila nagreklamo unsa man among imnon. Mahimo unta nga gilimpyuhan sa Elohim ang tubig sa wala pa sila umabot apan naghulat siya sa husto nga panahon. Gipangayo usab sa Elohim nga si Moses mutabang sa paghimo sa milagro, pinaagi sa paglabay og kahoy sa tubig aron kini mamahimong limpyo. Gusto sa Elohim nga kita mahimong mapahimangno sa iyang presensya, maghulat sa iyang mga sugo ug motinabagay sa iya. Kung ang Israel mo tuaman sa mga sugo sa Elohim, masaligan sila nga panalipdan batok sa dautan. Ang tinapay gikan sa langit, sa dihang nakita kini sa mga Israelita, sila nag-ingon sa usag-usa, unsa man kini, kay wala man sila kahibalo kung unsa kini. Ug miingon si Moises kanila, kini mao ang tinapay nga gihatag sa Ginoo alang kaninyo aro kanon. Ang tingguha sa Israel nga mukaon og karne, mao'y hinungdan nga sila nagreklamo kang Moises ug Aaron. Apan sa tinuod ang ilang reklamo batok kini sa Elohim mismo unsa may ilang problema. Nakalimot sila sa nangagi. Nakapokus sila sa kalisod sa kasamtangan. Nawad-ad sila og pananaw sa gisaad nga kaugmaon. Pagkahuman sa paghatag nila og pugo ang Elohim mitugot og igo nga tinapay aron sila mapakaon matag adlaw sulog sa 40 ka tuig. Kini nga tinapay gikan sa langit milagroso gayud. Pag-abot sa adlaw natunaw kini. Sa 5 ka adlaw parehas ang kantidad nga nahulog. Sa ika-6 ka adlaw doble ang kantidad. Sa adlaw nga Sabado walay nahulog. Gikan sa usa ka adlaw paingon sa sunod napuno og mga ulod. Ikan Biyernes hangtod Sabado wala kini nadunod. Ang bato sa Horeb. Mubuwarog ako sa imong atbangan sa ibabaw sa bato sa Horeb. Bunal ang bato og mugula ang tubig gikan niini aron ang katawhan makainom og gibuhat kini ni Moises sa atubangan sa mga ansyano sa Israel. Anaa ba ang Ginoo uban nato o wala? Wala ba nagsugo ang Elohim og tinapay gikan sa langit matag adlaw? Wala ba nila kini nakita sa panganod? Magapatingala ang ilang pagkadili mutuo apan nagpahimangno
si Pablo nga dili kita magsunod sa maong pananglitan sa pagkadili mo tuo. Bisan pa sa ilang kakulang sa pagtuo, si Yeshua mismo ang mipikas sa bato ug magpadayon sa paghatag kanila og tubig sa tibuok panaw. Siya mao ang espirituhanong bato nga nagsunod kanila. Alang kanila sama nato, si Bisaya mao ang tinubdan sa kinabuhi og tigahatag sa kinabuhing walay katapusan. Ang gipatas nga mga kamot miabot ang mga Amerikanhon og giatake ang mga Israelita sa Refidim. Samtang nagpadayon sila sa ilang panaw sa kaminggawan, giatake sa mga Amerikanhon ang Israel og gisugo ni Moises si Josue aron motukaw og musukol. Samtang si Aaron og si Hur misaka sa bukid dala ang baston sa Elohim. Ngano nga giatake sila sa mga Amerikanhon? Nakadungog sila sa mga milagro naghimo sa Elohim sa Egipto. Apan lahi sa ubang mga Kanaaninhon, wala sila mahadlok. Gibiyay nila ang Elohim ug gigiya ang giya pinaagi sa pag-atake sa iyang katawhan aron lang ipakita nga mas kusgan sila sa kaysa sa Elohim. Samtang gitaas ni Moises ang baston sa Elohim, mudaog ang Israel apan kung kapoy na siya nagpaubos sa iyang kamot na mapildi ang Israel. Panahon nga ang kabugat sa bulahaton ipaambit sa ubang mga lider. Gitabangan ni Aaron ang Hur si Moises, gisuportahan siya og ilang gihimong malampuson ang buhat sa Elohim. Hinungdan nga napildi ang kaaway. Mayong tambag, pagpili og mga takos nga tawo gikan sa katawhan kadtong mga tawo nga nahadlok sa Elohim, kasaligan og nagadumot sa paglimbong og libutang sila mga lider sa linibo katos kalim-an og napulo. Pagkakita ni Jethro sa timalhian nga gipadayag sa Elohim kang Moises, miadto siya sa Horeb uban sila ni Sipora ug mga anak ni Moises. Bisan nga pangadili siya Israelihon, nagasimba gihapon si Jethro sa tinuod mo nga Elohim. Pagkahuman niya makadungog sa report ni Moises dahil bahin sa nahitabo sa Egipto, gipadayag niya ang Elohim ug nagtanyag og halod. Sa sunod adlaw, pagkakita niya nga nag-inusara si Moises sa pagkahukom sa katawhan, iyang gihatagan siya og maayong tambag ipang-apod ang responsibilidad. May mapainubsanon nga gitawat ni Moises ang tambag sa Elohim pinaagi sa iyang ugangan, busa iyang gisunod kini og mapili og mga tawo nga takos og andam sa responsibilidad. Mga kwalifikasyon: nahadlok sa Elohim, kasaligan, nagadumot sa paglimbong suhol. Ang tinapay og tubig sa kinabuhi, si Yeshua. Ako mao ang buhing tinapay nga agikan sa langit. Ang mukaon ni ining tinapaya mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang tinapay nga akong ihatag mao ang akong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Nag-ingon si Pablo nga ang mga kasaysayan sa Exodo gisulat alang sa atong pagtulon-an nga dunay espiritual nga kahulugan para sa atong kinabuhi. Kini nga mga kasaysayan nagpahimangno batok sa pagkamalingbotanon, pag-idulo, pagkilig ilawas, pagsulay sa Elohim ug panlibak. Gisgutan usab ni Yeshua ang kaugalingon niya isip katumanan sa mga kasaysayan sa tubig gikan sa bato ug tinapay gikan sa langit. Siya ang naghatag sa tubig sa kinabuhi nga nagpasabot sa balaang espiritu. Siya lamang ang nakatagbaw sa katauhaw sa atong kalag alang sa kalinaw, kalipay ag tinuod nga kalipay. Si Yeshua miingon nga siya ang tinuod nga tinapay nga gikan sa langit. Ang tinapay mao ang iyang unod mismo, kini ang iyang lawas ang nga gilansang sa krus aron maghatag kaluwasan sa tanan mga mukaon niini. Pasabot mo dawat kanya isip manluluwas ug magkinabuhi uban kanya adlaw-adlaw. Si Mesaya lamang ang makatagbaw sa espirituhanon nga kagutom ug kauhaw sa atong kinabuhi. Ang maluluwas sa kalibutan nasayod sa mga panginahanglan sa matag kalag. Kung kita gibug-atan og kapoy, siya nasayod iniini ug siya usab ang naghatag sa espirituhanong kasig-kasig. Pangayo kamo kanya, magmatngon kamo sa pag-ampo ug kini kumuabot. Si Yeshua mao ang tinapay na sa kinabuhi nga angay kan kon matag adlaw. Siya ang tubig sa kinabuhi alang sa uga ug kapay nga kalag ug ang tanan makapahimulos sa iyang grasya. Ang mga atabay sa yuta kasagaran mahurot, ang mga danaw mamala apan diha kang Misaya adunay buhing tinubdan ang atong masuglan kanunay. Bisan pa kita magkuha og
maghatag sa uban, magpabilit ang daghang panalangin. Walay kahadlok nga mahurot ang supply kay si Misaya mao ang walay kinutuban nga tinubdan sa kamatuoran.